Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan. CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw December 26 Friday, no? Kumusta na mga higala, no? Nakinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas niining kamudtuhon. Abino mga higala, no? Ato dahil nga timbayaon usab og maingudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, o inga manusab ang atong mga igsuon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya, no? Kumusta naman mga higala, no? Bido ato dahil nga timbayaon usab ang akong mga classmates, kumusta naman ang Pasko? Kapoy-kapoy biya agad mga higala, kay 9 days baya nga sige matad sayo na naapay mga laang na mga schedule. May unta kung sabot, walay mamatay. Walay funeral masses. Panahon sa 9 days, naamang po, naapay mga kasal. So, muna nga, makuan gyud medyo dili gyud kay klaro nga mga pahuway. Pero okay ra, no? Kay naamanas amo ang mga panaad, no? Kanang gitawag nato og pagpangalagan ba kinasingkas. Okay ra, no? Abi karon mahigala na kapulo pa huway-huway na gamay, no? Kagahapon nahimo sa kaluoy namo diri sa ayo, kaluoy Ginoo mga higala, no? Diri sa ayo successful para nako generally successful ang misa, no? Ni brown out og kalit gahapon buntag niya. Medyo napasa apra po dayon kay ang ako pong kanang operator sa ako ang generator, medyo nakumpiyansa po kay so, wala na biyay brown ato nakalabay nga mga adlaw. So buti pasabot nga kuan kanang ni kuan siya kanang ni suru-suru po siya ba. So timing mo po tinuong ni brown out niya kana akong generator. Ako ginang giampingan kay duha ra gyud ka tawo nang makakuan ana, maka-operate ana, no? Kay hadlok kog maguba kay medyo mahal-mahal ba ya. 25 kVA ba nang ako ang generator, kanang medyo may presyo gid po ng akong generator. So muna nga ang akong gipagaan ko ra yung gipa-operate ana katulad yung mga sinalikan, wala gilain maka-operate ana bisan gani ako dili ko mo-operate ana, no? Nya na timing man pong may lakaw kay nagkumpiyansa na ba kay sige dugay-dugay na ba yung ulay brown out. So medyo nagka-problema gamay pero napatch up ra po dayon kay nakita naman po dayon namo siya. No? Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o advance Happy New Year na usab ka naton tanan, no? Kami diri sa ayungon nahimog yung malampuson ang Pasko o looking forward na lang pod mi sa kanang gitawag natong successful nga transition gikan sa 2025 to 2026. Ayan, no? Nahala, no? Padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abino ari kita mga higala sa ato nga CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Cardinal Jose Advincula, ang Arsobispo sa Archdiocese of Manila, matud pa niya, worship of wealth and power empties Christmas meaning. No, buti pasabot nga sa bisan unsang gibuhaton ni ining kalibutana, basta mo'y atong patunhayon ang kahakug sa salapi o gahom, mahimo yung walay kapuslanan ng tanan. No? Muna gipasabot ka nato ni Cardinal Jose Advincula nga bisan unsa nga paningkamot ni ining kalibutana kung lakipan gani nato og gugma sa salapi no wealth ug gugma sa gahom, no, mamahimong walay kapuslanan ang tanan natong paningkamot. Balita mga higala gikan sa Vatican, mismong si Pope Leo XIV ang mihalad sa Santos nga misa nadtong Christmas Vigil alang sa Kapaskuhan. Sa gihapon, nanawagan gihapon siya og kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang ato karong Saint of the Day walay lain kung dili si gonderi sa atong listahan ang ato nga
saint of the day karon mao si San Esteban, no, Saint Stephen. No, kini si Saint Stephen, usa kini siya ang matud pa a man filled with grace and power. Nahimo kini siyang usa ka matud pa martir, no, bisan kun tuod kung anaa siya sa matud pa kini bitaw kakuan sa iyang pagtuo, no, kini gitawag nato sa English og kini bitaw a man filled with grace and power who work great wonders among the people. So sa ito pa nakapakita gid po ni siya og kanang bitaw kalig-on sa iyang pagtuo. Yan nahimo siyang membro sa sinagoga, o niya debated with Stephen but proud, no match for the wisdom and spirit. Sa ito pa ang mga kadagkuan sa sinagoga nga nakigdebate kang San Esteban, wala gyud makasanta sa kapopularidad ni ini tungod sa kamayo niya nga muhanay og mga baruganan. Unya niabot gyud ang panahon nga medyo nagwalampuson gyud sila sa matud pa pagpasangil kaniya og dako-dako nga butang, ilaban ni gayud ni ining paghukom kaniya as matud pa usa ka Kristiyano, no, nahimo ni ila mga criminalized manila ang kanabitang pagka-Kristiyano. Muna nga usag yun kini si San Esteban nga nahimong martir tungod sa Kristohanong pagtuo. No? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang laing patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Esteban. Abi no arita mga higala sa ato nga catechism. Bueno, katikisim na ito mahigala. Ang atong topic karon tabahin kapon kini sa scriptures o balaan nga kasulatan. Bueno, mahigala, sacred scripture mo karon ang atong topic, no? Christ, the unique word of sacred scripture. O, sa ato pa ang gipasabot diri sa ato ang pagtuon karon nya si Kristo maugyod ang pinaka matud palagi pulong, no, nga anaa gyud ang pinaka unique nga pulong nga anaa sa sagrado nga kasulatan, balaang kasulatan, no. Matud pa, in order to reveal himself to man in the condensation of his goodness, God speaks to them in human words. Nga sa ito pa, aron masabtan gyud sa mga tao ang pagkining gitawag natong masabtan gyud sa mga tao, mailhan gyud sa mga tao ang Dios, no, mailhan mapadayag gyud ang Dios ngadto sa katawhan, no. Misulti siya pinaagi sa pinulungan sa tao. No, he spoke in human words. Ug matud pa bisan tuod kun pulong sa tao ang gigamit sa pagpadayag sa langitong amahan diri kanato, ug ang matud pa na nakahatag kini kanato og dako kaayo nga kanang gitawag nato og kadako nga kinaadman. Ug matud pa sa Biblia, ang pulong mao si Kristo. Klaro ba, no? Aron mailhan sa tao ang Dios nakigsulti siya kanato pinaagi sa pulong nga atong masabtan, ug ang pulong mao si Kristo. Sa ato pa gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron atong masabtan ang iyang pulong pinaagi kang Kristo. Ato kanang masabtan kung atong basahon ang Hebreo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 3. No? Nga sa ato pa, pinaagi kang Kristo, atong masabtan o mailhan ang Ginoo. No? Unya, matud pa, sa ato ang pagka-sumusunod ni Kristo, aduna gyoy mga pamalandong nga kanunay natong himuon. No? Matud pa ni Kristo, ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios
ug kamo mao ang templo sa Dios. Nga sa ato pa, kung atong gikining pamalandungan ang pagkuan nato kana bitang pagsalikway nato sa pagtulunan ni Kristo, sa pulong ni Kristo, sama ra kini nga atong giguba ang templo sa Dios tungod kay kita mismo mao man ang templo sa Dios. Kasi ito pa ingon day ni ana kabalaanon ang pulong sa Dios nga angay natong puy-an sa ato ang kinabuhi. No. Unya padayon kita sa ato ang pagtuon ang kining gitawag nato og sacred scriptures, no, aduna kini mga pamaagi aron nga masabtan gid nato ang iyahang mga pulong pinaagi usab sa paggamit sa Dios ug mga human authors of the sacred books. Nga sa ato pa bisan tuod kung si Kristo mao ang pulong nga ana sa Biblia, the unique word of the scriptures, pero sa gihapon may gamit ang atong Dios Amahan ug mga kining gitawag natong inspired human authors nga maoy mo-compose sa mga sacred books. Klaro ba? So ingon di ana no nga sa ato di ang pagbasa sa Biblia, dili gid nato kalimtan nga kining tanan gisulat ubos usab sa giya sa Espiritu Santo. God inspired the human authors of the sacred to compose the sacred books, and God chose certain men who all the while He employed them in this task. Ato pa kining di ay kuan, kining Biblia dili gyud kini matud pa lunlun nga pulong sa tao lamang. No, tungod kay kining tanan linamdagan di ay sa Espiritu Santo, no? Ato pa kung magbasa kita sa Biblia kinahanglan nga mangayo gyud pud kita og panabang sa Espiritu Santo. Dili ta maglahos-lahos. Ito pa dili nato matud pa gamiton ang mga pulong sa Dios sa matud pa lagi kana bitaw pagdaot, no, pagdaot kung dili aron sa pagpalambo sa pagtulunan sa pagtulunan sa Dios. Singon ni ana, no? So, inspiration and truth of sacred scriptures. The divinely revealed realities which are contained and presented in the text of sacred scriptures have been written down under the inspiration of the Holy Spirit. Sa ito pa, kung ang pagsulat sa Biblia, linamdagan sa Espiritu Santo, nga buti pa samot, nga saan to usab nga pagbasa o pagsabot sa Biblia, magkinahanglan usab kita og giya ug lamdag sa Espiritu Santo. Diba na, no? So, bisan tuod, kung ingon ka na ni ana, aduna gihapoy mga pamaagi sa tao nga mao iyang gi-apply sa iyahang pagsulat sa Biblia. No? Sama pananglit sa simile, no? Simile, no? Kanang S-I-M-I-L-E, simile. So, ito pa, ang simile, nagkinutlo kini diha magagikan ang pulong similarities, no, similarities. So moingon muna nga sa kamakadaghan sa Biblia aduna gyoy mga mura bag ikapanag-ing ba, no, mura bag puro pareho ba muna nga si Kristo moingon siya nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka uma, no, ato pa duna gyoy mga pagtulunan nga naggamit og literary form nga simile, no, aron nga atong masabtan ba mura ba og ang mga pulong nga gigamit sayon kay na atong ang mga pagtulunan gitudlo sayon kay masabtan tungod kay gikuha man gud kini sa kasinatian sa tao, no, di ba, no, nang maingon nga ang matud pa ang gingharian sa Dios sama sa usa ka uma nga diin adunay nagtanom, ingon niya, no. So ingon usab niya. Kunya other literary form, no, kining metaphor, direct or implied comparisons of two unlike things. Sa pananglit sa the Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. No, sa ato pa mura og medyo layo ramang gyud, no, pero mas dali nimong masabtan kay niingon gud nga the Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. So mura ba ang paggamit sa pulong sa Dios mura ba gi-imply na lang, implied na ba, pananglitan
nagsalig ka sa Ginoo, nisalig ka sa gahom sa Dios, na maingon sila nga ang Ginoo mao ang akong sandiganan. O ana no? O sa English pa na mao ang akong rock. The Lord is my rock. Sa ato pa kung sa atin sa translation pa na sa kining sa Binisaya nga Biblia, ang Ginoo mao ang bato nga akong sandiganan, ang nanalipod kanako ug tigpanalipod kanako. Ano? Ug manluluwas kanako. Sa ato daing pagkuan sa Biblia, kinahanglan nga makasabutan ni ana no, kay pasig moingon unya ta ang Ginoo de bato. O, kung ato yung literal, so metafora na siya, metaphor, buti pasabot nga pasabot-sabot lang, no? Unya aduna na papilain nga kining gitawag na to pamaagi sa pagsabot, kining anthropomorphism, no? Antro, sa man ang antro, tao ba? Human characteristics applied to God. No, sa ato pa kinibitaw sa Exodus 33 kapitulo 22. Then I will take away my hand and you shall see my back, but my face shall not be seen. Sa ato pa, mura bag ang Ginoo, mura gihimong sama og tawo, no? Okay, the Lord is my rock. I will take my hand. Sa ato pa mura og ang Ginoo aduna gyud kamot, pero actually ang Dios Amahan wala gini siya kamot, kay ngano man espiritu man na siya. Espiritu man ang Dios Amahan, dili man na siya. Si Kristo mao'y Dios nga nagpakatawo. Pero ang langitong Amahan, espiritu gana siya. Pero ang pagtudlo lang sa pagtulunan sa Biblia, pinaagi sa anthropomorphism, ang karakteristik sa Ginoo gipakasama og tawo. Klaro? Nya irony, doon na po yung irony, expression that denotes the opposite of what is meant by the words themselves. So sa ato pa kinibitang kana bang opposite nga meaning, no? Ang pagpanudlo nila, ang expression mura ba og opposite ang meaning, no? Matupad diri sa 1 Kings chapter 18 verse 27. And so it was known that Elijah mocked them and said, "Cry aloud, for he is a god. Either he is meditating, or he is busy, or he is journey, or perhaps he is sleeping and must be awakened." Sa ato pa, murabag denotes the opposite of what is meant by the words themselves. Kaya nga baka, basig natulog ang Diyos, no? Muna nga singgit yun mong maayo, kay basig natulog ang Diyos, no? Sa ato pa, opposite, magina. Kaya ang Ginoo dili ba na matulog, ba man Ginoo og tao kay matulog. So kaya ana, no? Ato pa ang pagtudlo di ay sa Biblia, aduna gyud mga literary forms ug dili nato mausalaman kapaagi sa pagsabot. Klaro, doon na po'y mga parte ni ana nga pwede nato og matud pa i-directly interpret, pero kalagmitan gyud ni ana dili gyud na siya pwede nga ma-directly interpret. Okay, klaro? So ato lang ikuan ha, mga higala ha, ato lamang matud pa lagi ato nga summarize no ang ato ang ipangtudlo karon, no? Christ, the unique word of sacred scripture. Kung sabi ni saya pa ni, si Kristo mismo ang talagsaong pulong, unique, no? Talagsaong pulong nga naa sa santos, nga naa sa balaang kasulatan. So buti pasabot nga ang Ginoo, ang langitong Amahan, iyang gipadala ang iyahang aron siya masabtan sa mga katawhan, aron sa mailhan sa mga tao, iyang gipadala ang iyahang bugtong anak aron maoy mupasabot kanato. No, the unique, ang talagsaong pulong nga naa sa balaang kasulatan. So kuna nga ato kadang masabtan kun atong basahon ng Hebreo kapitulo 1 bersikulo 1 to 3. Pero matud pa lagi ang pagsabot sa Biblia, kinahanglan nga binasig yun usab sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Nga naman, tungod kay ang Biblia gisulat man sa mga sacred authors, no, sacred authors nga linamdagan sa Holy Spirit. Una nga kung magbasa kita ng Biblia, dili kita magapasagad o matud pa conclude gidayon nga mao na gid ni. Kinahanglan pag gihapon ka na nga iampo ug malamdagan sa Espiritu Santo.
Okay? So muna nga ang Biblia usab dili po nato madirektamente og sabot nga sa ato ra yung kaugalingong panabot. Tungod kay adunay mga basihan sa pagsabot ni ana sa mapananglit sa mga literary forms nga gigamit sa Biblia. Adunay simile, no? Kanang pasabot-sabot lang, kanang maumao ra ba, maumao. And then kining gitawag og metaphor. Metaphor. And then, doon na po'y anthropomorphism. Doon na po'y irony, no? Daghan pang uban nga naa sa Biblia. So, ingon na, no? So, buti pasabot na ako nga kung magbasa kita sa Biblia, ato pong tanaw nga dili nga adunay mga literary form tinha nga kabalog po tang mo interpreta. Muna nga ang mga Bible scholar swito kaya na namo nang kita nga medyo pod wala kay kitay mga kinaadman kabahin ni ana igo ra gyud kita sa 11 na katandog nato na pero ingon nga mauna gyud ni kay makadungog bitaw ko anang uban no kana bang maminaw ko ba sa mga laing mga pagtulunan no moingon na sa mag Bible study mi so buti pasabot nila sa ilang Bible study nga ilang basahon ang kanang pulong sa Dios and then ilahang pamalandungan ug unsay ilahang mao'y musantop sa ilang hunahuna mauna na dili na sa mao no kun kay ang pagsulat sa Biblia daghang kay mga paagi og literary forms nga sa ato pa kung pag-interpret nato sa Biblia pinaagi usab sa literary form nga gigamit no, daghan man kay mga literary form dunay simile metaphor dunay anthropomorphism dunay irony, dunay hyperbole, euphemism, ug daghan pang uban. So na no. So kanang pag-ingon bitaw nga magkuan kita, mag Bible study ta unya ang buti ipasabot di ay magbasa ta dayang atong pamalandungan dili na mao. Sa ato pa na mo na gitawag nato sa in English og Bible sharing. Kaya nga naman wala man kitay training nga kamao kitang mo interpreta sa Biblia base on the literary forms. Okay, klaro? Abi no, din nila lang usa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Sa ngalan sa itong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, sa ngalan sa tanan nga mga kaparian, Lukop Kamisanan ng Mindanao, ako ra gihapon kining inyong ubos nga alagad. Daghang salamat sa inyong pagpatalingkod.